Okay, nag-isip ako. Ginagawa mo. Hoy! Ha? Lalagi sila kay kanang workout nga kanang mag-uyog. Kita mo Oo, imasan ni mo eh. Tigis ni mo eh. Inga na bitaw sa kanang nay ko adaldang kanang mag-workout sila man ang mag-uyog bago sa mag na sila kuan mo na sila na Kita sa ano mo? Ali na uyog ba ni sa po pa ka sa doon? Ay, alam mo, ikaw, imasan ni mo. Bata, mga gamay. Dali na! Yan iba na nang challenge nila. Ay, alam mo sa ako rin maging na. Ginagawa mo. Mukha na nga. Sige na ba? Anak ka? Di gani, pareha gani ani na sweet gani sila. Kanang sweet gani sila mag-workout. Sabasan ni mo eh. Mag-workout na ba ka nang kita duwa ka ng pinang-couple challenge? KG mo ko. Ano ba sila? Kanang So? Di, bogo. Ay, bugo mo. Patay-tay ka, bugo man ang kanta ko eh. Kanang ano ba? Umuhigda ka na nga dyan ako. Kaya mahuda Nasa nagpinyo na ako. Kanang kisang ka lang. Kaya naman sa kung ano, yung sweet ko. Balikan dito pa Wala na ba? Nani, uban lagi nga sweet, man lagi mag-workout. Ikaw, imasan. Ano nga uban, sweet man lagi na mag-workout, makasgis man lagi sila. Ano ba? Ikaw, bato lagi. Hindi gani, anak ka na gani ni. Hindi. Isa de. Inga na ba na mahawid ka anis imong oo. Yung kiss ka na ani ha? Kiss ka ani. Ano ito, gayak eh. Hindi na. Bagato sa di mo. Dali. Dali oy, wa makay lami. Kasi gusto mo bubukar lagi. Ani ba? Ay nako. Ay. Mana? Oy. Sige. Pagani. Kanay sa di mo eh. Ano nga? Diyan ako na pod. Ako na ba magkuan? Di man kisa o katong mga video mo na kay magpuli-puli man sila. Uy, sa nang ano. Magpuli-puli tanda. Anak ka. Lingkod ba? O makailami oy. Ano yung likod ko? Lingkod anak. Ito na yung halay, pati mo ha? Nga na. Kanang ibutang ang tiin ani ba para sa ikaw mo butang. Di ikaw na, uy, yung bugo. Di ko kita. Ibutang itaring ba itaring? Kakapoy na, uy. Pagdali ba? Ano naging mag-sweet? Ibutang nga. Parasa mo lang din eh. Para gani sa Quran eh. Para sa ba mga sweet nga kuan mga couple man nagdugpod pa. Padapos comfort, padapos lubot. Ibutang nga na itong nang pagdali ba? Okay, nag-isip ako. Mas bago ko.